Ika-21 sa Mayo tuig 2024, gipay gayon ang groundbreaking ceremony alang sa Bagatukurong Adventist Media Center sa Zamboanga Peninsula Mission. Masadyaon nga gitambungan sa mga pangulo, sponsors ug mga kadaguan gikan sa Southern Asia Pacific Division ug sa Southwestern Philippine Union Conference ang maong groundbreaking ceremony sa dili pasugdan ang maong konstruksyon sa Adventist Media Center nga igapahimutang sa tiayon ipil Zamboanga Sibugay sakop sa Zamboanga Peninsula Mission. Kini siyang media center. Bisan nagkaon ka, bisan natulog ka, bisan nagbalatian ka, pwede ka makapamati. Kay kung ang tao nang inahanglan sa Ginoo ilabi na gid sa panahon niya kanang nagbalatian ka, ang Ginoo manggihandom ana unya. Usa sa iyahang madtuan ana nga di niya mabalda ang iyang buluhaton kandig yung media center. Na ang pangandoy namo niini nga daghan po mga kabatan-unan nga mahimong mabansay. For example, mag-volunteer silang pila ka mga tuig, mahimo silang haniti kaayo, bansay kaayo sa pagdumalan niining mga buluhaton sa media, posible ug muuli baka sila silang panimari, pwede nilang mariiko kini ni ang passion sa paghimo niining pagsibya sa kahanginan. Og mupadayon manggid pud galing sila diri, mahimo pud silang panalangin kung madutlan sila sa kanang ginatawag mabati nila nga kinahanglanon jud kayo kining maong buluhaton. Og daghan mga kabatan-unan nga mahimong matudluan, daghan sa mga tawo nga makabot niini nga maong pamaagi sa media center. Maong hinungdan nga bisan og lisod apan nagkamot gid mi sa pag-ampo ngadto sa Ginoo og nag-ampo nga dunna unti daghan nga mga tawo nga matandog. Bider dinhi sila ganiha o kamo nga nakapati niini matandog unta nga kining media center ato nga hugpungan sa pagsuporta taga dinhi man ka sa Mindanao taga Sipim ug diin man kay kabahin mo sa buhat sa Ginoo di lang ni amua. This is God's Media Center placed in CPM. Ikaw kabahin niini mudawat mi sa inyong mga pagtabang ug pag-ampo alang kanamo. Sulod sa upat ka tuig sukad gisugdan ang pagsibiya sa kahanginan dinhi sa Zamboanga Peninsula usa sa dako nga handom sa mga pangulo ug administrasyon sa Zamboanga Peninsula Mission ang pagtukod og separate studio aron mas mapalambo ang mga programa sa Adventist Media tungod kay ila usab nga nakita nga kini may dakong kahimuan sa pagpauswag sa buhat sa Dios. Matagaan na gyud og focus ang pagsabwag sa maayong balita pinaagi sa pag-harness sa present sa technology. Although medyo expensive siya, but ang consequence ani is very, very rewarding. So, ang impact ani is, I think, the quality nga atong ma-produce, kaya nga atong mga media enthusiasts, mga volunteers nato nga ma-assign sa paghimo niini, sa itong mga programs, o sa pag-produce sa mga programs, with the place nga naagid nga conducive for their production. I think dako na gid kay nga chance nga mas mapanindot pa nila ang atong production atong mga programs ug tanan nga mga butang nga ilang mahimo for the purpose of fulfilling the mission of the church. Ang impact sa media ministry dako kayo tungod kay kun imong tan-awon ang accomplishment sa wala pang pandemic ug during the pandemic dako kayo og kalainan o dako kayo ang atong nakabot ang atong bulhaton sa pandemic tungod sa media ministry. Dili ko makaingon daghan na ingon nga panalangin ang pandemic tungod kay kung ang pandemic dito makaabot atong lips atong baptism pagkadako yung gayo. Pero para sa kuha, it's not because of pandemic, it's because of media ministry. Nga tungod sa media ministry, wala na simba, so ang nahitabo sa mga katawhan diyan silang balay o niya naghimo ta og My Journey with God. Ug mao gyud nakadako kayong impact sa buluhaton nato sa SWPUC, SPUC kaniadto. Tungod sa media ministry, daghang makatawhan nga di mabot sa mga laiko, di mabot sa mga printed pages, sa mga culture, pero mabot nato sa to ang gospel on the air. Daghang naminaw, daghang nakanog sa mensahe, o nakita nako ang dako kaayong kahimuan sa media ministry. So akong kinahangyo ang tanang makapaglaob nato, let us support our media ministry. Kaning media platform o kini ang gimugna dili ni sa tuwa tingali pero gitugot sa Ginoo nga atong ma-improve atong media ministry tungod kay daghan pa makatawo atong maabot, mapahibalo nga siya hapit na mobalik. Human niini nipahat o makapadasig nga mensahe ang Vice President in the RIEL sa Southern Asia Pacific Division nga si Pastor Arnelio Gabin nga nag-agni sa matag usa sa pagkupot sa mga flaglets ti mailhan sa ilang saad sa pagsuporta sa mao nga proyekto. Pagpangayo sa panalangin sa Dios ug pagdedikar niini nga proyekto pinaagi sa pag-ampo ni Pastor Jerry Patalinghog ang Southwestern Philippine Union Conference President. Nakadungog ko sa call for commitment. Nakahuna-una ko nga imbes personal kong
maghatag og mensahe sa mga katawhan, ako na lang ihatag dinhi sa atong proyekto para indirectly makatabang punta. Atong responsibility matag-usa, personally akong tan-aw nga mao na paagi nga makatabang punta sa buhat. Mahimong posible og dali ang pagpauswag sa bulaton sa Dios kung kanunay anaa ang pagtinabangay, pagtambayungay ug hiusa nga suporta sa matag usa. Gikan dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission kini si kapaglaom Aika Madel Sombrana alang sa Mispa Live News and Commentaries.